Hi guys, may hapon. Paita sa kining matiguang nga tasa. Ya, wala day mahimo maglingkod-lingkod murag pensyonado. Kay nga atong mga bata atong kauban kun gagmay pa ni nga kita mo matuto hantod madako. Unya ini kadagko na manarbaho, maminyo na nana sila kaugalingong pamilya. O kitang ginikanan mubalik tas uno nga magpuyo nga maulang usa kung wala nay asawa, pero kung nay asawa mag-uban mong duha diha sa balay. Malipayon lang mo nga magkauban sa imong anak, mangaon, mamahaw maniudto panihapon, panahon nga ikauban pa nimo sila nga gagmay pa. Muna nga handumo na to ang atong kabatanon nga bag-o pa lang tang minyo, puno sa kamalipayon, ilabi na kunaan na mo anak nga unang anak nga sa inyong pagminyo nga inyong gimatuto o gibuhi. Hantod midaghan ang mga anak, hantod mga dagko, hantod mga minyo, hantod manarbaho sa layo. Igo na lang ta sa paghandom sa atong kabatan-on kanhe o sa atong mga anak nga gikauban nato sa gagmay pa. Nya kon mga minyo na maadto na sila ing dapit, tuwa na sila namuyo uban sa ilang mga anak ug asawa, kitang mga ginikanan muray ikakita ug mauli sila. Mauna nga atong mga anak ato lang kining gihuman sa Dios nga kini sa gamay pa atong gipatubo o gimatuto o kini kadagko na mubiya na kanato. Mura ni sila og mga manok nga sa gagmay pa uuban sa inahan, takluban sa ilang pako aron mainitan aron mutubo. Kini pangadagko magpulag-pulag na ug hantod na nga di na ikita sa ginikanan. Maupod kitang ginikanan ang atong kinabuhi hinumlaman sa Dios nga kita gihimong instrumento sa atong mga anak, nga kita ang nag-uumol nila nga mahimo silang maayong tao. Aduna tay mga anak nga mga buutan, aduna puy dili buutan, pero bisan og dili sila buutan kana kay atong anak pilit natong dawaton. Mao na nga kitang mga ginikanan kung unsa man mo'y atong mga maabot sa kinabuhi nga mga kalipay o mga kagulanan, ato na lang kining itugyan sa Dios ang tanan, kay igo na lang kitang gahuam sa ilang kinabuhi ug mismo sa atong kinabuhi. Ug daghang kayong salamat sa nakadungog ug nakakita karong hapuna sa akong vlog. Ug kumusta sa mga ginikanan nga pareha na kong edad, sa mga inahan ug amahan nga karong hapuna nakakita sa akong vlog. Ampo na lang nato atong mga anak nga tagaan sila may panglawas ug taas kinabuhi ug maayo ang ilang panginabuhi kay aron kini ilang magamit sa ilang pamilya nga umaabot. Ug daghang kayong salamat, mayong hapon kanatong tanan ug God bless.